walay bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalig sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulubon nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulubon sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization KONCAPICSI modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran, pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa anit, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanom. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat, ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag o giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tughuti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tao nga among gihigugma. Tughuti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope, showing the way. Maayong kabuntagon sa tanang tigpaminaw sa kahanginan. Ania na usab kita sa atong programa, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Kini inyong tagapaglingkod, Bainay Manya, Mary June C. Reyes, Doctor of Environmental Science. Atong hisgutan unya ang mahitungod sa moderno nga estilo sa usa ka leader. Unahon sa nako ang pagpasalamat sa atong sponsor karong adlaw. Walay lain kundi ang atong inventor na dako kaayong natabang sa mga farmers. Ang mga inventions ni Dr. Marlon Saison nga taga Daslutupan, Toledo City makatabang natong tanan tungod kay daghan siyag inventions sama sa fast
nga makapawala sa baho sa palibot sa mga poultry o piggery sulod sa 7 o 10 ka segundos. Panglimpyo sa onidoro, mga bioenzymes para sa tanang klase nga tanom o tanon punuan sa mga kahoy nga makadahon, makapamuwak ug makabunga og maayong klase nga lami. Sa kinatibukan makapahingsog sa tanom ug makawala sa mga peste. Bioenzymes para isagol sa pagkaon ug imnunon sa baboy ug manok nga makapahimsog og lami ang karne. Ang pagbuhat sa tawgi sulod sa 3 ka adlaw nga pwede na ma-harvest. Ang organic nga tawgi lami ug kagungkom pagkaon para sa tao, manok, baboy, baka ug kanding. Ang tanan inventions ni Doc Marlon walay peligro sa lawas sa tao, sa hayop o sa atong kalikupan kay organic kini. Busa wala kitay angay kahadlukan sa paggamit. Tawag sa numero 09233-655-734. Karon natong hisgutan ang modern leadership styles. Mga pamaagi sa leader sa modernong pagdumala sa usa ka grupo. Nagdasig sa pagkamamugnaon. Ang leader mohatag og abilidad niya nga makadasig o makainganyo. Ipakita niya nga nakaibalo siya og nakasabot sa iyang trabaho bilang leader. Naghatag og gahom sa mga team. Ipabatsyag sa grupo ang pagka-leader nga adunay word of honor with strong decision ug kay balo sa iyang responsibilidad nga naay kaugalingong inisyatiba. Focus on task. This emphasizes the importance of completing assigned role duties and achieving specific goals. Rewards. This refers to incentives given for achieving desired outcomes or exceeding expectations. Punishment. This refers to consequences for failing to meet expectation or violating established rules. Servant leadership. Pagpangulo nga mag-alagad. Pagpangulo nga mag-alagad nagtumong sa usa ka estilo sa pagpangulo diin ang leader nag-una sa pagserbisyo sa iyang mga sakop imbis nga mangayo og pag-alagad gikan kanila. Mga kinaiya sa pagpangulo nga mag-alagad. Pag-alagad sa uban. Ang nag-unang tumong mao ang pagtabang sa uban nga mahimong mas maayo. Empatiya. Ang leader nakasabot sa mga panginahanglan, mga kabalaka o mga perspektiba sa iyang mga sakop. Pagpamati. Ang leader aktibong namati sa mga sugyot, mga kabalaka o mga ideya sa iyang mga sakop. Pagtukod sa komunidad. Ang leader nagtukod ug nagpaligon sa usa ka kultura sa pagsalig, pagrespeto ug pagtinabangay. Pagpahinungod sa pagtubo. Ang leader nagdasig ug nagsuporta sa pag-uswag ug pag-uswag sa iyang mga sakop. Mga benepisyo sa pagpangulo nga mag-alagad. Mas taas nga moral ug motibasyon. Ang mga sakop mobati nga gipabilhan ug gisuportahan. Mas maayo nga komunikasyon ug kolaborasyon. Ang mas maayo nga relasyon tali sa leader ug mga sakop nagpasiugda sa mas maayo nga komunikasyon ug kolaborasyon. Mas taas ang pagkamamugnaon ug pag-inobasyon. Ang mga sakop mobati nga duwa sa pagpahayag sa ilang mga liya ug pagkuha og mga risgo. Mas taas nga pagpabilin sa empleyado. Ang mga sakop mas lagmit nga magpabilin sa organisasyon kung mobati sila nga gipabilihan o gisuportahan. Sa kinatibukan, ang pagpangulo nga mag-alagad usa ka epektibo nga estilo sa pagpangulo nga nagpasiugda sa mas lig-on, mas malipayon ug mas malampuson nga mga team. Maantigo ug maandamon sa pagbag-o. Coaching, pagpalambo sa mga kahanas sa mga miyembro sa team. Nagtumong sa proseso sa paggiya ug pagpauswag sa mga individual o mga team pinaagi sa paghatag og suporta, pag-aghat ug pagtudlo. Sa konteksto sa pagpalambo sa mga kahanas sa mga miyembro sa team, ang pag-coach naglangkob sa pagtino sa mga panginahanglan sa pagbansay, pag-ila sa mga kahanas nga kinahanglan nga mapauswag aron mapaabot ang mga tumong sa leader. Pagdesisyon ug pagtuman sa mga plano sa pagbansay, paghimo ug pag-implementar sa mga estratehiya sa pagbansay nga angay sa mga individual nga
panginahanglan sa matag miyembro sa team, paghatag og regular nga feedback, paghatag og konstruktibo nga feedback sa mga miyembro sa team sa ilang pag-uswag ug pagtanyag og mga sugyot alang sa pagpauswag, pagmonitor sa pag-uswag, pagsubay sa pag-uswag sa mga miyembro sa team ug pag-adjust sa mga plano sa pagbansay sumala sa gikinahanglan, pagdasig ug pag-uswag sa pagsalig sa kaugalingon, pagdasig sa mga miyembro sa team nga motuo sa ilang mga abilidad ug sa ilang potensyal. Mga benepisyo sa pag-coach sa mga miyembro sa team. Mas maayo nga magpanihigayon sa trabaho ang mga miyembro sa team nga adunay mas maayo nga kahanas, mahimong mas produktibo ug mas epektibo. Mas taas ang moral ug motibasyon. Ang pag-coach nagpaikita nga ang organisasyon nagpakabana sa pag-uswag sa mga empleyado. Mas maayo nga kolaborasyon ug komunikasyon. Ang pagpalambo sa mga kahanas sa komunikasyon ug teamwork makatabang sa pagpalig-on sa kolaborasyon. Mas taas nga pagka-mamugnaon ug pag-inobasyon. Ang mga miyembro sa team nga adunay mas maayo nga kahanas, mas lagmit nga mahimong mas mamugnaon ug makapangita og bag-ong mga solusyon. Mas taas nga pagpabilin sa empleyado. Ang mga empleyado nga mobati nga gisuportahan og ipauswag mas lagmit nga magpabilin sa organisasyon. Sa kinatibuk-an, ang pag-coach usa ka kritikal nga aspeto sa pagpalambo sa mga team ug pagsiguro sa ilang kalampusan. Pinaagi sa pagpamunuhunan sa pag-uswag sa ilang mga kahanas, ang mga organisasyon magpalambo sa usa ka mas lig-on, mas epektibo ug mas malampuson nga puwersa sa trabaho. Visionary, nagtakda og mga tumong sa dugay nga panahon, nagdasig sa uban. Setting long-term goals, nagtakda og mga tumong sa dugay nga panahon. Inspiring others, nagdasig sa uban. This highlights the capacity to motivate and encourage others to strive towards a shared vision. Salamat sa pagpaminaw, hinaot nga makatabang kini kaninyo. God bless. In days gone by, the earth was lush and green, but humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted, as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Datus by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Datus by and nice, our work's never done. We teach and we guide, with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free.
Yes, we are Molify, with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doubters by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise, with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Molify unites, with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.